Ah! Mia, pangitag sumbagay ron ay. Gimingaw na magsumbagay. Tara ay. Agi na ng buwang. Tenet, tenet, tenet. Nagkuha na sa mga mais oy. Sapli ka na ko buhundo. Tenet, tenet, tenet. Tenet, tenet, tenet. Kaya sa buwang wa man kaila. Hoy! Tenet, tenet. Saman? Tayo, ikaw yun na style ni mo da? Wa, kailan ako? Wa, ikaw, kailangan ako. Kaya ta sa buwang mo tubag ito. Toyo sa buwang at ang para sa sapa na. Yun sa man di ka, boss. Kaya ta mo purma pa mong buwang. Ako'y gahi dire. Sino'y Pablo? Pangitang ikasapar ako kay gamay ra kay ka. Lakaw! Tuon ako sa Antonio ha. Huh, tuorig mahadlo ko. Lakaw! Ako'y astig dire. Tenet, tenet, tenet. Uy, Antonio! Sa man do? Mano-mano? Are! Ayay, murag dugay na siya ay mano-mano be. Buka. Ay, wait, boy, boy. Bitaw, boy, bitaw, boy. Joke ra bitaw, bay. Mo gani ka diri. Kini isog dito, suga lagi. Ngitag mo naman, no? Giingnan ba ko niya? Sapa na. Pak! Uy, tingog pa. Pitikag ba ba na dugod? Tara, tuod tuod. Dugay na siya wala pasingot imong lawas. Tara. Kaya, oy. Tenet, tenet, tenet. Iyay! Iskrantig gid ay. Namiya pasingot ani ay. Tenet. To kana kana kana. Mo na imong gidala, tayo gamay na gud. Namo namo namo. Astig kisa. Mo na astig din mo. Tapa mo to. Ayaw ni mo do, iso ka do. Ba. Bahala ang kalamata yung di ay. Ikay astig diri bay nga gitawag lag Pablo. Tunog yan ni niya ha bay. Kay na. Tagsay tunog, tagsay ligid. Yati ra tag sa tunob ligid. Be, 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 be. Ah, Ay, subong astig jud eh, be. Kani last na jud ni niya ha, basta mo lapas ka ni niya. Ikaw jud swalop no. Ge, ge. Meg, tindak be. ah, naghanap ang storya ni mo ni Las. Astig jud eh. Be, ano be, sulayan dra be. Dagan lagi. Panawag kung kinsa pa imong patawag. Ni ano ni mo eh. Nyang, Oh, unsa man? nyang, may bagong astig dito ng hatang. Ah, astig. Lamia na god. Kinsa man na ba? Lah, lami ah, nagpangamot mo niyang oy. Pablo di pangalan to niyang. Ta, ato to na, nada ato unahan ay. Ah, lamia ano eh. Tara, ato nang patilawon. Asa man na ba? Kana noy ba kanang gapungko kanang gahukas. Ah, mo na. Mo na. Lamia ani oy. Ikaw kupotro na. Tara, tara, tara. Uy, ako may pakupto noon. Ha, bahalag ka lang matay ka di. Bye. Oh, nung purma-purma man ka diya. Ganahan ka? Ginhiyar kong inuwat dire. Oh, ganahan ko. Kan nagkuskus balungos ni mo eh. Taysa, taysa, taysa. Kita ka ni tato na ko. Gikan is kalunasan bay. Unom na nimong patik, laban na. Wa may kong nangambong nang gikan ko sa ting lupa kapatay og tulog tunga. Ah, nakapatay ang tulog tunga. Tulog na ba di napatay? Ako, napriso ro trespassing. Ah, unsa man? Sugdan gina to? Ana niya eh. Pagkalamia na ganoon. Lami na king idagan. Gaya niya eh. Sing kalaw kamera eh. Sapa ning kumo na ko ha. Gi, usapon ko na. Ipausap pag yun. Ay, hamog. Diyos man ba? Lumian na gini mo, eh. Ana istorya ni ko. Alin ba? Ay, pag mag-ilis ko, Lumian na gini mo, gyud. Lumian na gyud. pag maluoy nimo. Ay ba? Pag-away man mo. Pagkapait. Bayot ang ako raw. Uy, kusga uy. Salamat, nakauli na gyud ko. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinahanap?